we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Miyerkules. Gas leak sa usa ka planta sa Barangay Tipolo, Mandawi City nakapaalarma sa mga residente. Sugbo mitala og 39 degrees Celsius nga heat index karong adlaw. Good news, usa ka garment factory sa MEPS nang hire og 300 ka mga mananahi. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Napaubos na usam sa Red Alert karong adlaw ang Tibok Visayas Power Grid. Matod sa National Grid Corporation of the Philippines sa abiso sa NGCP, Red Alert sugod alas 12 kaninang udto hangtod alas 5 sa hapon o alas 6 sa gabi hangtod sa alas 8 sa tungod sa kakuwang sa power supply itandi sa demand sa mga konsumidor. Sa abiso sa NGCP, may mga planta nga mag-force outage samtang ang uban mag-operate sa mas minus nga kapasidad. Matod ni Michael Ligalig, ang Government Relations and Regional Affairs Lead Specialist sa NGCP, wa pa hinoy abiso kung adunay manual load dropping o brownout nga hayan may dabo. Samtang nanawagan ang Visayan Electric sa mga commercial o industrial customers nga mohimog interruptible load program aron dili magrabihan sa epekto sa power shortage sa Visayas Grid. Kinisubay sa kasabutan sa VECO o gamit sila sa ilahang generator sets aron mominos ang paggamit sa kuryente gikan sa grid kung adunay power interruption. Matod ni Queenie Bronze, Reputation Enhancement Manager sa VECO, nga wa pay notice gikan sa NGCP subay sa pagpaubos sa Visayas Grid sa Red Alert. Although as of now, wala pa man po mo advise ang atong system operations nga mag-manual load drop pa. But when naanata sa red alert status, it could lead to manual load drop just in case kung mataas yun kaayo ang demand. Sama sa atong campaigner nga magdagilot ang kuryente sa atong mga panimalayo, sa atong bisanasa. Sa mga companies na sila nga ni-sign na mo og MOA nga mo palong sila sa ilang kuryente, mo gamit sila generator in kaso nga na power shortage. But i-compensate ra na mo sila sa ilang pagpalong o paggamit sa ilang generator. Heat index sa Sugbo pabiling ana sa 39 degrees Celsius. So kahit sa mga nahaunang nagkawa sa social media, maabot kini sa 40 degrees Celsius karong adlaw. Matod ni Engineer Joseph Perlas, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga sugod karong adlaw mihinay ang is release nga nagdala og umog nga hangin. Hinungdan nga miubos usab ang heat index nga nasinati. Magpabilin ang 39 degrees Celsius nga heat index sa mosunod og pipila ka mga adlaw. Apan may pasida ng Pag-asa nga ang maong sukod ana sa extreme caution busa delikado ang pagpabantang sa adlaw sa taas-taas nga higayon. Gipanglantawan hinon nga mosaka ang heat index sa Sugbo sa buwan sa Mayo nga posibleng motungtong gyud sa 40 ngadto sa 41 degrees Celsius. Apan karong adlaw nasinati ang 40 degrees Celsius nga heat index sa lalawigan sa Siquijor natala alas 2 kaninang hapon. So far nakita na to sa ato ang data karon na mihinay ang epekto. So napod siya on and off po ni siya. So hinungdan nga karong adlaw ug sa mosunod na mga adlaw muhinay ang epekto diri sa Central Visayas. Muna ang ato ang relative humidity medyo mubaba usab ato ang expected nga heat index. Gas leak gialarma sa usa ka barangay sa Mandawi City kagabi. Kundiin ang reklamo ang mga residente kay naglain na ang ilang pamati sa lawas. Ang detalye sa report ni Nico Sereno.
Daling miresponde pasado alas 11 kagabi ang taga Bureau of Fire ug Mandawi CDRRMO ning usa ka planta. Kini humanatala ang giingong gas leak. Bisan ang mayor lakip sa misusi sa sitwasyon. Ang mga residente sa palibot sa establishmento ang gingong unang nakatimaho niini. Nasayran nga ammonia gas ang mialisngaw. Sakit ko na sa ilang mata. Kuan na silong hapdos. Suspect sila nga na leaking ammonia sa ilang kuan lugar. Okay. Muna na ang Bureau of Fire may kuan dito. Na clarify sa situation. It's been positive. Mihimo og rekurida sa Barangay Tipolo ang mga otoridad pagpahimangno sa mga tao nga dili una manggawa sa ilang panimay. Sa inisyal nga pakisusi kagabi, nasuta nga dunay mialisngaw sa tangke sa ammonia sa maong kompanya. Gitan-aw na kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga residente. Leak ang valve niya, main valve, going sa ilang storage tangke. So diha na dugay nila na ibawaan kay di man na may bawaan diha dayon adto na sa asa ang hangin, it will go leaking gid niya. May gani kay after na sa valve, main valve. So wala diri sa main supply gid ba. Matud ni Suico, gigamit ang maong gas sa operasyon sa planta ug sa ilang produkto. Tambag nila sa mga tao, mutaho dayon kun dunay dili maayong masingo katong palibot sa planta. Sakit sa mata. Wala kay mga PPE insakto, it will sa imong panit. Harmful sa imong panit. Katol-katol hapdos. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pahimangno sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda sa mga motorista nga di lang sigurohong kondisyon na masakinan kundi lakip na usab ang mga nagmaniho. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan kini human nga sagad sa mga disgrasya nga natala diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay karon, mga self-accident og pipila niini ang nahulikam. Sagad gihapon niini nahitabo sa Cebu South Coastal Road. Sama nining usa ka motorista ang agikan sa eskina Dumlog ug pa left turn padung sa Southern Cebu. Sa dihang nagkatagbo na sila niining modernized PLJ, makita na lang nga kalit nga susamag na slide patakilid ang motorsiklo. Sa itabo, nalagpot ang motorista, nabuslot ang plastik sa gisudlang feeds nga karga niini. Nausik og nagpasad sa karsada. Samtang laing aksidente ang nahitabo dihang kalit lang natumba kining puti nga motorsiklo nga nagsubay sa kilid nga bahin sa Cebu South Coastal Road. Dihang padung naunta kining muliko. Maayo na lang nga minor injuries ang nangaangkon sa maong mga motorista. Laing nahulikam ang pagkabangga sa usa ka motorsiklo ngadto sa barrier sa kalsada nga gaali sa usa ka lane sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay Tangke. Nahitabo kini atol sa Ironman event sa miaging Domingo sa buntag. Sagad hinungdan po sa mga disgrasya, no? Tungod sa time. Tungod sa time kay magdalik man ka. Mato di Joy tumulak nga dako hinuon nilang pasalamat nga sukad Marso hangtod karon way nakalas sa mga natalang disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Sa miaging Enero ug Pebrero, 4 ka mga motorista ang nakalas sa aksidente. Midugang si tumulak nga nakatabang ang presensya sa mga traffic enforcer ilabi na sa mga intersection ug dagkong daan aron kaminusa ng mga disgrasya. Sa niaging tuig nakatala og kapin 200 ka mga disgrasya matagbuwan ang City Tuda nga mosumada og dulaan sa 3,000 ka aksidente. Nabantayan sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority nga sagad sa mga disgrasya nga mahitabo sa dakbayan sa Talisay, mahitabo sa laom na kagabion hangtod na sa sayong buntag. Mao ginisagad nga problema nato kay ang kita ray bantayan, no? Kita ray bantayan sa atong mga traffic violators. Ang ako lamang tang awhag lang sa ato ang mga motorist, no? Ilang manaw ang ilang pamilya. O ila sa kunaw-naon ang pamilya sa uban kong mga motorist. Unta sa ilang bahay ng daan, di na sila mag-agdan o hinagta ka na yung managupay. Pero unta sa ilang personal, sila na lang tapoy mo contribute mismo sa ilang kaugalingon to lessen sa mga disgrasya.
Lan hinungdan nga ang City Tuda ang nagpatabang sa Talisay City Police ilabi na itong mga nag-roving alang na sa monitoring sa dagan sa trapiko gikan sa kagabihon hangtod na sa buntag. Lan? Okay, daghang salamat, Marie Tumabok. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Ipahugta na sa Philippine National Police ang dugay ng lagda mahitungod sa pagdili sa pagpapatik o tato sa lawas sa mga sakop sa organisasyon. Ang report ni Nico Serino. Sa gipagawas nga memorandum circular sa PNP National Headquarters, hingpit nang gidili ang tattoo sa bisan asang bahin sa lawas nga dili matabunan sa sapot. Samtang sa katong patik nga matabunan sa sapot o biste, gikinahanglan nga mulagda kini og undertaking sa detalye sa patik ug dili na kini mapun-an pa. Sa pagkakaron, gi-inventory sa Police Regional Office 7 kung kinsa ug unsa kadaghan sa ilang mga sakop nga dunay patik sa ilang lawas. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Gerard Ace Pelare nga gitahod sa PNP ang pagpapatik sa lawas isip self-expression apan gikinahanglan nga musunod usab sa lagda sa organisasyon. I would like to emphasize that this is not we are not saying that having tattoos is bad. No? We are just saying that when you join the PNP, there are strict regulations that we need to follow, and we know it when we join the PNP. No, daghantang regulasyon nga gi-follow in accord, of course, with our basic principles that we are trying to maintain. Samtang naghuwat pa og katin-awan ang Mandaue City Police kabahin sa tattoo policy sa Philippine National Police. Sa press conference, gipahibaw sa spokesperson sa PNP ang palisiya nga giaprubahan sa ilang pagbaton og tattoo sa mga sakop. Lakip sab niini ang direktiba sa pagpapapas sa visible tattoo sa mga pulis. Ang mga aspiring policemen dili gyud tugtan nga dunay tattoo nga dugay nang lagda sa organisasyon. Sa habig sa Mandaue Police, dunay pipila ka mga sakop nga dunay tattoo ng daan. Guidance or directive, written directives from the higher office. So hinahinay na karon ang tanan ang atuang police office na pag-identify sa atong mga kapulisan or pag-disseminate or give announcement sa ilanong kung sa ato ang mga personnel nga naanay mga tattoo dili na papunan pa. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Good news, suman sa sunod-sunod nga retrenchment o redundancy sa mga trabahante sa NAPS o sa kadakong garments factory ang nang-hire karon og 300 ka mga mananahi. Si Luan Merundina sa report. Nagpadayon karon ang libreng training sa high-speed sewing sa Manpower and Human Development Training Center sa Lapu-Lapu City. Kung sa milabayng buwan, test the dressmaking NC2 ang ilang training, karon pinahaom kini sa standards nga gikinahanglan sa usa ka dakong garments factory sa MEPS 1. Matod ni Kim Francisco, peso manager sa Lapu-Lapu City, nga subling mikusog karon ang tahi. Gani miduaw kagahapon sa Peso Lapu-Lapu ang regional factory manager sa usa ka garments factory sa MEPS 1 ug mihangyo nga magpatabang sila aron ma-hire pagbalik ang mga trabahante kaniadto sa MEPS nga nawad anong trabaho nunot sa redundancy, retrenchment ug hingpit nga paghunong sa operasyon sa ilang kompanya. 300 ka mga sewers kun mananahi ang ilang gikinahanglan karon. Ila mang gi-prioritize ang katong mga nabayaran nila. However, medyo nagkulang kay ang uban nakatrabaho na, ang uban nagnegosyo, ang uban nangulis probinsya, ang uban nagbantay bata. So, karon this time around, they're asking us to help us disseminate this good news. Sa mga interesado, libre ang training alang sa mga upunganon nga nanag-edad og 18 anyos ngadto sa 35 anyos. We will align our skills training program sa industry standards. No? Naama sila ilang kagalingon nga training module. So we will follow their training module.
Ang 21 anyos nga si Christina Lambot kinsa usa ka NC2 holder sa dressmaking subling ni paubos sa training human masayod nga adunay hiring ang usa ka dakong garments factory sa MEPS. Lahi man ang paagi sa dressmaking o sa ilang assessment. So ang ako ang perso lang siya tuon ron is kanang ilahang handling o ilahang kanang quantity nga dapat limpyo sad. Samtang ang 27 anyos nga si Liza Macaronda, kinsa wa makasulod og trabaho isip sales lady sa mall, buot suwayan ang iyang swerte sa pagpanahi, busa misalmot usab siya sa maong training. Pares ba ning stewing? Kung naay opportunity ni ba na makatrabaho ta para makatabang ta sa pamilya, mo to motrabaho ta. 15 days ang training, after sa training assessment, after work na sila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Dakong biti nakita ang soso sa eskwelahan sa Ormoc City sa Leyte. Kumikan sa kadlok nga makapaak kini sa mga estudyante. Nagpatabang ang mga opisyalis sa eskwelahan aron madakpan ang bitin. Daling responde ang sakop sa Ormoc City Fire Station. Pasado alas 10:30 sa buntag kagahapon human. Makadawat og report na sayran nga usa kini ka reticulated python nga adunay gibanabanan gitas-on 8 ka tiil og butimbang og 4.6 kilos. Posible nangita og pagkaon ng sawa og naabot sa eskwelahan. Na-rescue dayon ang sawa og gitugyan ngadto sa Environmental Natural Resources Kuan Enro sa barangay Pantigi sa Ormoc City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Taliwas sa giatubang nga krisis sa El Nino, mitumaw karon ang kaayo nga gipakita sa usa ka mag-uuma nga mipaambit sa bunga sa iyahang plantasyon sa kamatis nga libre alang sa mga tao. Siya ang Garbo nga mag-uuma sa barangay Sudlundos sa Dakbayan sa Subo. Ato siyang ibida. Pinaagi na ng report. Dayag kaayo ang namugna ang kadaon sa krisis sa El Nino, ilabi na sa panginabuhian sa mga mag-uuma sa bukid. Apan inay mawadan og paglaom ug mosurrender na lang gigamit sa usa ka mag-uuma ang krisis alang sa pagpaambit sa produkto nga hinaguan sa ilang pamilya. Among nahunahunaan sa among pamilya nga among i-share, among ipanghatag para makabenepisyo pa ang uban. Kay kung amo ni siyang ipugos gyud og market, paliton na lang sad siya og pertigyong bratuha kay gagmay man kayo. Kini ako nahimutangan karon kabahin lang ni sa muupat ka hektaryang tomato plantation diri sa Sudlon 2 sa Cebu City. Din gihatag for free alang sa kadtong mga kinonsumo. So apil ta sa mobil sa kining ilahang libreng panghatag sa kamatis, no? Katarungan sa tag-ian ini mas maayong mas mapuslan sa ubang mga katawhan nga kinahanglan kaysa ilang palaton sa ilahang umahan nga nagpakita lang ni mga kapuso sa hashtag spread kindness. Kung adunay apple o strawberry picking sa ubang dapit, aduna usay tomato picking for free ang pamilya ni Emilio Secretaria nga nahimo na usab karon nga instant tourist destination sa mga tawo nga gustong makakuha og kamatis ug maka-experience usab sa kinabuhi sa pag-harvest sa mga bunga nini. Sama na lang niining pamilya gikan sa Barangay Pasil sa Dakbayan Sugbo nga nalingaw sa pagpamupo sa bunga sa kamatis nga gamit kaayo sa nilarang nga tatak Pasil. Ami daghang kamatis so ang di makari kay maglisod og ari kay nas bukid. Pwede rin mo mangayo na mo. Pasalamat, amin lang yung pasalamat sa tagiya. Salamat kay sa tagiya nga nang hatagan ni. Dako kay ning tabang sa mga silingan nga walay kapalit og kamatis. Mahal sa biya kamatis. Pick all you can alang sa mga tao. Apan siguraduhon lang nga pangkonsumo ug ipaambit usab ngadto sa ubang tao ug dili pang negosyo. Giangkon sa pamilya ni Emilio nga nigasto sila kapin sa 400,000 pesos ug nakaanilang og kapin sa 40,000 pesos apan inay mag-all. Giisip nila kining blessing
kay napahimuslan man yod sa mga tao ug wa masayang ang ilang gihaguan sa pagtikad sa kamatisan. Lipay sila, kami sad sa amoasan nga side, nalipay sad mi sad nga nakakita nila nga naka-experience sila og inana unya nakapanghatag sad mi. Katong mga dili na ninyo mabaligya sa market tungod kay kuan, i-share na to sa uban nga katong wala sila nang nanom. O atong i-share kay may na lang na makatabang ta sa mga kaigsuonan nato nga wala nang uma. Sa Pikas Bahin, gipadayag ni Konsehal John Alcover, ang chairman sa Committee on Agriculture sa Dakbayan Sugbo, nga nagtinguha sila nga manghatag og bugas isip ayuda ngadto sa 11,000 ka mga mag-uuma sa 28 ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo nga apektado sa huaw. Nagpadala ng konsehal og request ngadto sa CCDRMO alang sa pag-release sa pundo. Gagmay na lang kay mo na lang Julin. Nga naman, naapektahan man sa huaw. Pero matud pa ni Emilio, yun na niya kadagkolan. Ingon na ni sa kumo. Kani siya, original size. Kumo, original size. Adi kay mga imported man So kamong nasa bukid, relax sa mo. Kay maningkamot ako to sa kumahimo dire. Nga makatag kita og bugas kay mo immediate needs ninyo karon din ha. Relax lang mo. Kay di ko mungundang hantod nga dili kita makapagitag pamaagi. Nga makahatag tag bugas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Formal na ang giablihan ang kalihukan alang sumabot nga fiesta sa Mandawi City. Ang report ni Nico Sereno. Sa mabulukong programa gihimo ang launching sa sunod-sunod nga mga aktibidad sa Dakbayan. Alang kini karong hinapos sa Abril ug sa tibok buwan sa Mayo sa gitawag nga Mandawi Mid-Year Cultural Summit. Kutay sa makalihukan nga nagsentro sa kultura, kasaysayan ug kabilin haom sa nagsingabot nga fiesta sa Dakbayan. Highlight sa kalihukan ang Panagtagbo Festival kung diin magsangka ang tagalain-laing barangay sa street dancing o ritual. Revitalize the tourism industry of the city by spurring economic and entrepreneurial activities. The highlight of which is the feast of the citywide patron, St. Joseph, every 8th of May. Heritage and the resilience of our people. We move Mandawi to propel our beloved city forward in unity and purpose. Giatgan sab ang mga beauty pageants sa Mandawi, sama sa Panagtagbo Festival Queen, kung diin gibandera ang lain-laing festival sa kabarangayan, pinaagi sa ilang lead dancers. Gipaila-ila usab ang mga kandidata sa Reina de Mandawi, ang giilang labing dugay ng gay beauty pageant sa Southeast Asia. Ang 14 ka mga kandidata gikan sa lain-laing lugar o probinsya excited na sa Indigay sa Kaanyag. Samtang laing giatangan sab ang Miss Mandawi 2024 pageant. Ang dalaga nga mudaog niini gikatakdang mo representar sa Mandawi sa National Beauty Pageant. Matod sa mga organizers, ang makalihukan sa kapiyastahan bukas alang sa publiko. May pipila ka events hinuon sama sa mga pageants nga ticketed, libre apan gikontrolar ang gidaghanon sa mga tawo nga makasulod. Nangandam na sab ang mga otoridad o contingency measures sa mga aktibidad nga sa adlawan himuon taliwa sa grabing kainit karon. Make sure that water is readily available. Our rescue team, our city health doctors are also available just to be safe. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Bago na ang hepe sa Talisay City Police Station, human gipahigayon ang turnover of command at training sa mga roving o beat patroller. Ipaubos usab sa pagbansay susama sa training sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics kon SWAT. Ang report ni Femari Dumabo. Gitinguha karon sa bagong hepe sa Talisay City Police ang pagbansay sa mga beat ug foot patroller. Sama sa training sa mga sakop sa SWAT team, aron mas mapalambo pang ilang katakos sa pag-ila sa mga tao nga adunay daotang tinguha. Ipadayon sab ni Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod, officer in charge, ang maayong mga programa o proyekto nga nasugdan sa kaning mga hepe sa Talisay City Police. Kino-consider ko talaga sa sarili ko na lahat ng assignment ko ay very challenging. This assignment sa Talisay is napaka-challenging talaga. In the first place, as we all know, itong Talisay is very urbanized component city.
Kumbaga, bilang an officer, dito mag-gauge kung epektibo ka bang opisyal. Tinatawag na epektibo, in a sense na yung pagsiservisyo ng pulis dito ay naramdaman ng mga tao, hindi yung ningas kugon. Gidisino na si Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa sa Plans and Program Units sa CPPO nga mooy gihulipan ni paguyod. Gihimo ang turnover of command gahapon sa hapon sa Cebu Police Provincial Office, pinanguluhan ni CPPO Director Police Colonel Percival Zorilla. Si paguyod ang kanhi na-assign sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa CPPO. Nga kanhi nagduma sa SWAT team og na-assign usab sa Maguindanao, Basilan, Marawi, Tawi-Tawi ug Sulo sa Mindanao. Aduna siya bahad sa mga kriminal. Babala yung mga taong gumagawa ng masama na wag na nilang magkaroon ng opportunity na pupunta dito sa Talisay. The long arm of the law sigurado may implement sa kanila. I will assure na yung gumagawa ng masama, dapat sila yung mahadlok. So I'll make sure na yung mga peace-loving people dito, they will enjoy their living here in Talisay. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, magsugod ng bag-ong purchase promo sa GMA. Ang kapuso big time panalo. Mamalitay man o mga tagiyag sari-sari store, mamahimo nga magpadala og increase ug adunay kay gayonan nga modaog og dagkong premyo. Kapin 8 milyones pesos ang ipanghatag alang sa maswertehang mamalitay ug store owners sa Grand Draw. Usaw-sab sa mga angayang atangan ang dance music video sa network promo kauban ang mga maayong atleta gikan sa matunghaan og universidad nga miyembro sa NCAA. Karong Abril 27 na opisyal nga pagsugod o pagpanawat sa mga entries nga mula na hangtod sa Hulyo 5, 2024. Mag-amping sa fake news, fake Facebook account ug scam text. Tutok lang sa GMA o bisitaha ang official Facebook page. Kung walay bugas, lagot mo ang alternatibong solusyon, dili lang sa mga mag-uuma sa probinsya sa Northern Samar, gipalambo nila ang lagot mo sa taro. Giduso sa Provincial Agriculture Office ang inisyatibang mapatuman ang pagpadaghan sa lagutmon nga taro. Kini alang usab sa food and income security sa mga mag-uuma. Base sa talaan sa Philippine Statistics Authority, nga ang taro root crop sa Northern Samar nabutang sa top 10 nga agricultural products. Adunay 2,400 nga gitawag nga 20 ng dalaga. Taro variety sa Provincial Agriculture and Fisheries Extension Center nga natanom na sa barangay Balutan sa lungsod sa Katarman. Matod ni Romeo Palier, ang Provincial Seed Coordinator and PAFIC in charge nga ang mga produktong gikan sa lagutmon nga taro sama sa chips, pang-utanon ug daghan pa. Maayo kayong pang-export o gawas pa, masustansya usab kini. #Spread Kindness ang ipakita nining grupo sa mga batan-on og hamtong sa lungsod sa Minglanilla. Miapod-apod sila og mga sleeping kits sama sa banig, unlan o mga relief goods sa 80 ka mga pamilya kapiktado sa dakong sunog sa barangay Linaw dito sa lungsod sa Minglanilla. Lakip sa ilang gitabangan ang matinunan kan sa mga gamit sa pagtungha. Ang lakip sa nasunog, 52 ka matinunan sa maong dapit nakadawat og mga school supplies. Miabag ang grupo sa mga batan-on sa mga malumong kasing-kasing nga gikan sa Estados Unidos. Samtang ang maong grupo mihantag usab og libreng pa-HIV test, cholesterol ug sugar testing sa 50 ka mga tao diya sa barangay Ward 3 sa Minglanilla. Nabagan ang maong programa sa mga sakop sa Minglanilla Health Office. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatipuang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas lapad nga pag-alagad sa nasod. May hapon mga kapuso.